Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abeno adlaw na usab karon nga Miyerkules, pizza 15 na kini mahigala sa bulan sa Nobyembre. Nobyembre ba? Dili, Oktubre pa. Una mo na itong mahigala. No? Murag gimingaw naman noong kung tingkalang mahigala. October 15. Nahala, no? May multo na kanatong tanan mahigala na ginaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Nahala, no? Ato di nga timbayaon usa-usab ug mayong mudto nga atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga kaparian lukob Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato nga pagsibya. Nahala, no? May mudto na sa ato mga igsoon din sa isla sa Siquijor, no? Si Monsignor Larry Katubig, Monsignor Ramon Duran ug ang tanan nato nga mga kaparian dinha, no? Nga maabot karon sa ato nga pagsibya. Of course ang akong classmate diha, no? Si Padre Obing Masyon ug ang akong classmate diri sa Himalalod si Padre kining Dami Hiramis ug diri pud Dumaguete sa kining asa man ning lugar mahigala, no? Diri sa may Batinggil si Padre Tonton Arnaiz ug yang kauban nga pare dinha si Padre Dodong Ruiz. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan mahigala nang hinaot ko nga walay problema sa panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay labad sa ulo, wala magsakit ang tiyan, walay arthritis, walay katol-katol, wala malipong wala hilante ug daghan pang uban, pero naginhawa pa ha kay basin ug wala na ta magginhawa din ha, munang wala na maglabad ng ulo ka pa-thirds patay na di itawon. Nala, no? May muto na kanatong tanan ng higala. Kumusta naman mo mga lay ministers? Patayon ta ha? Yung mga lay ministers ayaw mong paluya-luya kay kamo ba yung force multiplier, no? Kung sa mga kuan pa mo sa military pa mo force multiplier. Kami mga pare, pala naman yung taon may kabuo ko o niya kamo mga lay ministers mo idaghan. So bada nga sang dilag kapoy, kami gani gikapoy man pud gani pero panayon ra gid ta kay mo man ato laging matud papanaan sa kinabuhi, no? Mo na ingon nga doon na rabay uban nga higala nga ang saad gihimo aron pakyason. Ayaw na di may ranas mga uyab-uyab ng mga pulunga nga mga ingon nga ang saad gihimo aron pakyason. May ranas mga manag-uyab pero sa Ginoo magpulo pakyas ka disgrasya ka. Walay pakyasay na mo sa Ginoo, no? Muna gitawag sa mga military do or die, ano? Si Dudo ug si Inday na. Do or die, no? Muna ug sa kuan pa na sa mga pinulungan pa na sa mga bugoy, pwede pong si Undo, pwede pong si Inday, muna do or die. Binugoy ra gini ato ang higala. Beno may higala, no? Ato di ay nga timbayaon ug may muto nga atong mga lay ministers, of course ang atong mga MBG, mga babaeng gwapo, dili gwapo-gwapa. Na may daghang mga babae yang gwapo. Mga kuan ba, kabalo na mo, mga babaeng gwapo. Doon na po yung mga lalaking gwapa, kabalo na mo na, Clara. Pero nagilingaw-lingaw tong kaugalingon mahigala, no? Kay kapoy na ba yung tinuod sila nagugumahigala almost 30 years na in service, no? Muna nga og ato yung kunta-kuntahon mo kapoy-kapoy na ba yung pero muna ginaingon nga kapoy unta pero kay maumay ato ang bukasyon padayon na kita ha, wala ray luya-luya. Okay, no? So ari na tayo gala sa ato ang kining CBCP News, Balitang Simbahan ini kamudtuhon.
Matod pa diri gilauman, matod pa ni Archbishop John Brown ang Papal Nuncio to the Philippines, gilauman nga daghang mga bag-ong obispo ang matudlo niining mosunod nga mga adlaw aron mahulipan ang ubay-ubay nga mga bakante karon matud pa, no? Kay matud pa lagi daghan ang mga militar, ug daghan ang mga retirables na, no? Muna nga bason ug nadugangan kay ang ato ang obispo mga higala sa Diocese of Dumaguete murag usa pa aduha na si Bishop Cortez ug si Bishop Corsiga, basog madugangan ni bisag mga duha lang, no? Basog kining akong mga buutan nato diri, no, nga mga capable nato nga mga monsignor, mga himo ni silang obispo, no? Bason po di ay, no, kaluy as Ginoo, no, nga ma-obispo ning uban natong mga monsignor diri. Balita gikan sa Batikan mo higala, Pope Leo sa may gisulti sa atong talahoron nga si Pope Leo sa pamahigala ha, kay murag natay gustong buhaton mahigala, no, gustong buhaton aron medyo masayon-sayon ang pagbasa diara hayag ba. Pope Leo nanawagan karon sa tanang Katoliko nga musalmot sa mga kalihukan sa World Mission Sunday, no, kining karong moabot Domingo, October 19. Ang matud pa ang tema sa kasaulugan karong Domingo, Missionaries of Hope among all peoples. So wala, no, so mo kana karon ang panawagan sa atong talahorong Santo Papa na kuan gyud mo apil kita sa mga kalihukan ha, kining World Mission Sunday. Ayan, nahala na, padayon ta maghigala sa ato ang mga buhat tono ni ining kamuntuhon na biro. Arita manghigala sa atong Saint of the Day, October 15. Boy no mahigala, no, ang ato karon nga kisa may ato karon kuan mahigala ang ato karon nga santo, babae, lalaki kini siya mahigala, no, dili ni sa santa, no, santo April naman noon October 15 mao si Santa Teresa sa Avila. Ayan, no, Santa Teresa sa Avila ang sugan may gala kini lugod maklaro. Santa Teresa sa Avila mahigala bino. Ang ato karong santo taga Spain kini siya, na tawo na adtong 1515. Unya namatay na adtong 1582. Unya matud pa na adtong 1535 nagpamimbro kini siya sa Carmelite order. Unya she experienced a vision, no, matud pa nakita niya ang mga samad sa atong Ginoo. Mao kadto ang nagkapausog sa iyahang kinabuhi. Changed her life into sorrows na igala, no. From then point on forward, she moved into a period of increasingly ecstatic experience in which she come to focus more and more sharply in Christ's passion. And she established the movement of Descalced or Shoeless Carmelites, Descalced na higala or Shoeless Carmelites, and she wrote Way of Perfection and the Meditation on the Canticle. Together with Saint John of the Cross, they extended to reform the male side of the Carmelite order. Now, she died in 1582. Niyang legacy writings, The Way of Perfection, Interior Castle, Autobiography Life of Teresa of Avila, no? So karong adlaw mahigala, no, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Teresa sa Avila. Lahala, no, padayon ta manghigala sa tuang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Ato di ay hikutis-yutan ginagmay manghigala. Kini bang nagpanghitabo karon ba, no, nga ang ombudsman si
si ombudsman, no, atong bag-o karon nga ombudsman mahigala, no. So na Remulla si Boying Remulla, no, iyang gibalik-balikan mga higala ang Farmally, no, katubang panahon bitaw sa kini COVID mga higala nga namalita og daghang kayong mga gagamitan para sa COVID, unya murbang daghang kay itong mga tiyangalanan ng face mask, face shield, unya overpriced. Hindi dapit ang problema muna nga wala pa man lagi ma-close tong kasuha, wala pa man ito ma-close. Kaya ang primero yung nga nag-imbestigar na ito mahigala, si Dick Gordon, former Senator Dick Gordon. Onya, wala man ito ma-close, kaya wala man yun na kuha na ito, wala man yun na pamatuda ang salaan. So muna nga ni hangyo kini si Ombudsman Boying Remulla nga i-review ang maong kaso. No? Kaya matud palagi, dako ka itong kuha mahigala, no? Kanang kahiwian nga nagpanghitabo, niya panahon pa po ito ni kuhaan, former President Duterte. Ayan, no. Unya, matud palagi nagkagubot pud sila karon kay dili lagi musugot ang ICC nga tagaan og interim release, no, interim release si former President Duterte. Nya murag na naka hong nako nga basin ba og na iniingon ba na ba ni tawag siguro dito o whatever nga kung inyo nang buhian, di na Ginoo na mo balik og sulod. murag na ay nagulo istorya mo gumi mga higala ba, nagulo istorya may doon ipipila pod kabuk nga akong ika-istorya. Uyon kay siya nga dili gyud pagkauson kay dili batagag interim release. Well anyway, correct me if I'm wrong. Kamo naman mo lang mo na mga nakabot nga hunahuna itong akong ka-istorya. Eksakto ra gyud pod nga dili pa ko anon kay upanalitan og kanang unsa ngalan aning og buhian kon o basin ba unya kuno og dili na hinuon pud mo balik unya di ba og dili na mo sugot ang mga anak nga pabalikon pa sa Hague ana, no. Sumuna, no, pero para nako ayun lang siguro sabot ba, no, sabuton lang gyud nga kung gadahan medyo kang mugawas pwede raman siguro, pero kinahanglan nga sa labutan nga tuman kita sa atong salabutan ha, nga kung sa panahon nga ipatawag og balik kay aron nga bistahon wala rin dakang langas, no, kay basin na ingon mo lagi ito akong istorya nga tubaya kung di na mo balik padre kay daan na rabang niingon sila nga walay jurisdiction ang kining Hague, no, ang ICC kabahin na baya kuno kung ilang tagaag interim release unya pag-abot sa panahon nga pabaliko nagsulod dito sa detention center balabaga nagdaghang kay mga tao nga magdaladalang plaka o ana, no. So adi mo siguro ana kay kita nga kining mga Duterte dili baya pud ingon nga mura bag wala na po lamay po mga kay mga pagkaswin mga grado ingon ana, pero nakasulti na ako nga basin unya ko, no. Well, anyway para nako kining unsa ngalan ana kung buhian og sa dili para nako ang ako arag yung giapas nga mataga makuan gyud mulutaw gyud kunon sa eksakto, no. Okay, ug buto na naon maluoy ba po din taon ten former President Duterte kay kuan baya kanang mo baya po na nakapadako sa atong mga dalan, no. Sa una atong dalan perting pitusa karon na baya gyud mga dalan nga matagbaw kag dinagan kay dili ka mudagan murag madasmagan kay ning mga dagko kay truck, no. Santo pa noon doon na po yung mga legacy si former President Duterte. So kung mahimo tagaan po lamang gamay nga kuan ba kanang gitawag bitaw sa in English o kana bang consideration ba. Pero doon na po niingon nga unya padre og dili unya na mo balik sa kung saon natong pugos basig mo ingon ra pud unya na nga wala mo jurisdiction di na mi mamalik mo sabuton po lamang nato, no. Si former President Duterte, si Vice President Sara Duterte nga kung tagaan conditional kanang release ato po lamang tumanon dagway, no. Pero sa personal na ako mahigala gusto jud kong tagaan og interim release kay kuan man gulang na baya, no. Pero kung ang ICC mo magbuot wala sa tayo na kuan para nako ba humanitarian reason kuan lang, pero sabuton ra gyud sila si kuan nga dili na magmagahi pag-abot sa panahon unya ba nga ipatawag unya kining
ipatawag niya mubalik pa badagay nagdili kamo kuno desisyon no hingala sa inyong tanaw mubalik pa dagay nagsulod si former President Duterte kung nabuhian namin kamo kuno desisyon din ha no nya butangi kuno rason para nako neutral ra ko mas mopabor gana inyong ko nga tagaan og interim release pero kamo kuno desisyon din ha og pagawson mubalik pa sa inyo ra bang kaugalingon bang sa inyo ra bang kaugalingon pud bang paniid mubalik pa dagway na ano para nako mubalik pa gid na kay dili biya pud in town pud mga professional biya pud ni mga Duterte at least doon na po na sila yung mga baruganan doon na po yung uban nga ay dili na ginuuna mubalik padre ay dili po ta maghukom dagway no unya ra ta maghuna-hunaan na kung nahitabo na kaya di gyud na mahitabong mubalik padre kay ang nas ilang huna-huna ha nga pag-abot niya sa panahon nga pabaliko na daghan niya kayong mga mag-demonstrate pod ba anyway ampo ra kita ha nga tagaan rin taon ug may lawas pod atong former President Duterte nga matud pa makuan pod jud niya ba iya pod bitaw nga sagubangan ako wala ko gindapigan ana ang akong gindapigan mao ang kamatuoran kung unsay kamatuoran mas maayo gyud nga maoy mulutaw noon niya tagaan po natong leniency gamay tagaan po natong leniency in town si former president kay tigulang na ba niya sahi pa bagod og kita na po'y matigulang og dili na po lenient ng mga matanon pa to leniency ba no klaro abi no dinhi na sa taalen patayon deta do dapat na mamangkuan pa to siya kanang gitawag natong side comments pa to mahigala no so ari na ta mahigala sa atong topic sa may atong topic karon ang topic nato nganong kinahanglan magitang mo appeal og recollection og retreat no alang ka natong mga Katoliko why do we need to join recollections and retreats a Catholic views bene may gala kitang mga Katoliko kinahanglan nga mag-appeal gyud tag retreat panalagsa ngano man in order to foster spiritual growth by providing dedicated time for prayer and reflection away from distraction. Daw mo na nga dili gyud na mahimo nga wala gyud tay recollection. Wala sa parokya mas may bitaw nga naa gyud recollection. Importante gyud na no. Wag ako medyo ko ana mahigala kanang mura og default shirt ko ana tungod sa kabisi nako wala kay ko makatag og recollection sa ako mga sakop. No pero usahay kanang ang akong hatag na kong rekolusyon kanang Biyernes Santo kanang mas nabang City Palabras no pero murag kulang pag ina no ngano man we find time for recollection and retreats in order to foster spiritual growth by providing dedicated time for prayer and reflection away from distraction. Number 2 is strengthen personal relationship with God. No, we need to find time for recollection and retreat in order to strengthen our personal relationship with God. And number 3, in order to find time for discernment and renew our spiritual life in relationship with God and others. So, kini bitaw kan mahigala, kining discernment ba bago umagod ni. Actually, ang discernment is allowing ourselves to decide, no, what should be done in a certain solution. Sa ato pa kanang discernment gani mahigala. Unay panahon ba nga mamalandong ka and after that mo decide ka. Mo na discernment, no? Kanang pamalandong, di pamalandong ra gyud na. Pero after your pamalandong, you decide to do something, mo na sa discernment. Mo na gitawag og discernment, ha? Klaro mo na ang uban nga fanalitan o do na sila ay mga gustong buhaton. Mag-discern kuang ginatla mag-retreat for discernment, no, para ba makadesisyon sila maayo ba muna siya gitawag na tong process of discernment nya makuha na nato mahigala kung mag-retreat kay kuan man wala may distraction, no, dali kay kang makadesisyon og maayo kay wala man gyud distraction no so muna siya mahigala no nga gani ang atong Ginoong Jesucristo sa wala pa niya tawga ang iyahang 12 ka mga apostoles ato kanang mabasa sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 12 ato sa 16 na malandong sa kamingawan nag-ampo. Actually para nako ang gihimo ni
sa atong Ginoong Jesucristo is a process of discernment. Okay, human nga na malandong mi-decide. No, sa to pa ang discernment di ano na uban nga malandong ra gyud, walay decision nga son buhaton. Pero kanang discernment mamalandong adin buhat something. Maupod na ang higala sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 28. Before the transfiguration, nag-discern, nagkuan pod, ni undergo og si Jesus Christ of moment of discernment. No, sa ganito ng discernment, mamalandong then paghuman mo decide. Ato pa ang kuan di ay kanang discernment di ay is reflection and decision making. Moday na, no? Moday na ikuan. So unya, unsa man ang maayong attitude kung manguan kita, mag-rosaryo, mag-retreat kita, we should be open, we should open ourselves to kining gitawag na to kanabitang guidance of the Holy Spirit. We should be open to the promptings of the Holy Spirit. We should be flexible and we should be receptive. Unya, being present and focused on intentions and maintaining gratitude. Okay, no? So, dinilalas na kita kutob, ha? Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.